Halos nahuman na ang pagpamutang og poste alang sa mga traffic lights nga kabahin sa kapin sa 400 milyones pesos nga pondo sa syudad nga alang sa baong proyekto. Sigun ni Attorney John Gonzales nga gawas sa mga poste, nagapadayon na usab ang pagpamutang sa mga lantern o suga nga alang sa pedestrian o sa mismong poste. Sa isay panini nga may commitment na ang kontraktor nga mugana ang mga traffic lights sa ikaduhang semana sa Disyembre. Sa 33 intersections, makita na nato nga gagagana ang nagagana na ang atong kaning traffic signalization, no? Na natay mga traffic lights. Dugang pa ni Gonzales nga pagkahuman sa mga poste og suga, isunod sa pagtrabaho ang mga koneksyon nga alang sa CCTV og sa Central Command. And this is a very very helpful project, no, kay ano. As far as crime prevention, real time magun siya. Kanang maigo siya sa CCTV, og ang CCTV dili lang sa kung asa ang traffic signalization. Natay CCTV even without traffic signalization. Sa bahin sa sektor sa transportasyon, gipamahayag sa General Manager sa Metro Johnson Transport Cooperative kon MBTC nga si Orly Sabilita, nga nakong tabang ang maong proyekto tungod kay dili ikalilong nga adunay bagang duot sa trapiko sa nagreang lugar sa Dakbayan. Sigon pa niini, nga bisan sa karon nga wala pay klase masinatian na ang kadaghan sa mga sakyanan, maong panahon na ang pagmontar og mga traffic lights. Pwede lang mabuhat sa local government is katong pag-provide og mga traffic enforcer to man the intersection. Dili siya effective in the sense human kuan magod. Ang human factor ba nga itanaw kung sa kataas ay nagpila. So si ongoing. Gipaklaro usab sa nahisgutan nga lahi kon adunay traffic light nga adunay ginutlo nga interval, maong balanse ang pagpadagan sa mga sakyanan sa intersection kun itandi sa mga tawo nga magmando. Abahulog magutong tawo ang tanaw pagtanaw daghan ang sakyanan, mura to ang sige pa ongoing. Dili na ma-regulate siya. So mahamper actually, especially na sa amo sa public transportation nga kinahanglan na mo nga unsa ni kaning regular ang among flow kay naka headway mi eh. Kini si Brigada Danicase in the heart of changing lives, Brigada News.